problema, bahin ni sa akong bana nga pag-uhay lang namatay. Pero kung siya namatay, nga murag, doon ay pagbaw ng pagmahay din ako. O kung nga na problema ko niya, ingon ini manggod ang mga panghita po. Lourdes, nagsige ka man hinundag kanta-kanta unsa man na kay umaabot nga concert. Naipang, Nay, mura tao ni akong pagtangtang sa stress, Nay. Kay bao biya ka sa kong sitwasyon, ha? Lisod ka ning mag-inusara na lang ta. Wala ko ko'y bana, Nay. Wala si Tibursyu. Nanaanasad, unsao man nimo pagmubuon kung magsikaglitok anang pangan sa imong bana. Giluyong na to'y, gipangkit-kit na to swati. Nay, katubaya si Tibursyu, Nay. Pinangga kay ko ato niya. Mahal kay ko ato, Nay. Namatay nga ato na pagmahay na ako. Unsa ba kuno iyang kimahayan nimo, be? Daghan, Nay. Una, nagmahis na ako kung ganong wag na ako pastai ang iyang gimintin nga numero sa luto. Sa diyang nagtinga pa siya, naibaw ka ba, Nay? Manay usa sa akong gituhoan nga mo'y nakamatay niya. Kasi diyang wa na ako pastai ang iyang mintin, migawas man. Unya? Unya, namatay si Tibursyu. Laing pagmahay niya, Nay. Ikaw. Unsa nga dugong ako? Nalimot ka, Nay. Sa diyang nasakit ka. Siya tayo na ning kamot nga makapalit sa mong tambal. Pero sa diyang siya na nasakit, bisag nipon rin nagsakit, huwag ko kakapalit na bisag sirugan. Iyatis na sa noon ining pagkaistorya, ha? Mauna, Nay. Sa taon to siya nga, nag-atiman mo, nalimot ka. Pero sa diyang siya na nasakit, usa ka magsigigyaw-yaw niya. Okay, tang duha, uy. Mau gani, usa ka, usapod ko. Murag na konsensya ka. Ay, da, natuguna-huna, uy. Wa, natubana ni mo. May graduate na to. Ay, natuguna-huna. Pagkatinuod lang, gimilagatuod ko sa kumbana. Nanumtong ko sa mga pagpangga o pagmahal nga iyong ipakita na ko. Ngawa na ko hatagig importansya. Lourdes. Tibor, ikaw? Oh, ako. Pero, patay na ka? Patay na ka? Oh, ingon na ikang buhi ko. Ayaw pagduulay ko, ayaw! Laon sa kapag ka. Nay, nagdam ko kung Tibursyu. Maunan na kay magsige ka magkunahon na atong bana ni mo nga patay naman to, oy. Lainas akong damgo, Nay, uy. Isog kaisig tinanawan ako sa Tibursyu. Ayaw kahadlok. Damguran na. Ako pa nimo para malimtan nimo sa hingpit si Tibursyu. Magminyu kag usab. Total, di pa mang kalusyang. Naa pa may mailan ang imong dagway. Lainas sa daan ang pagkastultihan, Nay, uy. Usa ko naapay mailan. Ay di, pangpunta kong ipasabot ba nga naapay kanangkuan makagusto ni mo. Kay di pa makakatantong tiguang. Panguyap mo klain, anak. Naason yun ay. Hay, hingos ay. Nay, kana, magsige nagpaatbang ni mo. Nasa si, isa nga, boy takal. Kada agi na tos iskina mo, tok-tok na ni mo. Klaro man ang nangaibog na ni mong mga tawhana. Sapad yan, Nay, uy. Tudluan mo sa tanim mo ang mga butang nga dili maayo. Unsay dili maayo ko. Kanggaw bayas na ang ni mo, Lourdes. Tabangan hinoon ka nga malimot ka sa imong bana. Dili, Nay, uy. Bago pang namatay akong bana, wapay usa ka tuig. Unya dili gug ka. Nga na lang, usa na ka tuig. Unsa? Magmindo lagi kung usab, inikabot sa usa ka tuig. Bungos sa ito eh. Uy, kinuo ko. Hala, unsa to? Baso na hose ang kiputangan? Nabuak. Kaysa may naghug nga wa may laing tao. Pag imposible kayong mahug lang ang baso nga wa may mahilapti. Naasa maing butanganan ang baso. Pero nahug na kalit na buak. Ni aka si Tibursyu. Hala, kalain sa akong paminaw. Marag na marug ang akong mga balibo. Sa balibo sa akong ilok.
ang bangko. Murag na Diyos. Niirog ang bangko nga way laing tao. Ginoo ko. Si Tiburciu. Lourdes. Tibor. Nagmulto ka? Salvahis ka. Wakay ayong pagkasawa. Maunibaos ni mo sa akong kaayu. Sa akong pagpanggaw, mahal ka nimo. Gihimo na ko ang tanan aron malipay ka lang karon. Karon may plano kang magminyu kag usab. Kung buhi pa lang ko, Lourdes, gikulata na tika. Suslamian imong kulatahon. Wakay ayo. Di pa lang ko multo. Gilamparo na tika. Ginoo ko, Tibor. Tibor, ikaw ray multo nga nagbagulbol. Magbuot ka? Ha? Ginoo ko. Kasi mo mata. Mura nag 50 buhiyas. Ayaw. Pag-uray ko. Ayaw. Ay. Kisag pa ko ni mo, Tibor? Unsay Tibor, nabuang ka na Lourdes. Ako'y nagsagpa ni mo kay murag giurom ka. Nay? Oh. Ikaw di ay na. Sakita na uy. Kadua naman ko ni mo sagpaa. Aron makamata ka kay kisigihan ta kag uyog, wag ka mo mata. Mo nagisagpata na lang ka. Ngano naman sa kaoy? Si Tibor, Nay. Si Tibor na sad bisag udtong dako nagdamgo gihapon kang Tibor. Ang nakatuwag man ko. Naday magdamgog magmata. Mao sad no sakto sad. Nay, abi ni mo iso kis Tibor. Murag naibaw siya nga magminyo ko usab. Ha? Murag naibaw lagi siya, Nay. Kisultihan ni Mas Tibor nga magminyo ko usab, Nay. Nabuang ka diha. Sama na ko sis pagpahibaw. Basta imong gitiksan. Ilaw di halo sa Texas imong mata. Ibaw na sang permit ang way load. Ay, bungots itoy. Sa gunso na kayo, ang pagsigig padam ko ni Tibursyu nga akong pana, ug naapiktuhan ko kaayo, kay murag matlok naman ko matug. Unya usa ka adlaw ana. Nay? Nay, gihutin lagi sa kagbalik, Nay. Bibalik na sa dakong hubak, day. Mingaw na sa tingali. Mao ba? At kana na ipa-check up ka. Ayaw na lang, oy, kay mawaran eh. Kasi mga good. Unay, gikutasan ka, gikutasan kang maayo, oh. Murag grabe na nang hubakan ni mo, Nay. Kay inigutoy ni mo, milis nga kung imong ilong, Nay. Gaan na magunding list nga, God. Ay, dili lagi. Mas grabe lagi ni karon. May partikulis nga ka, oh. Huwag ka kabantay nga murag minyo miiko gamay akong tiyo ang sulti na kami mo, Nay. Grabe ka naman sa nanak, oy. Ano? Nawa na. Misamot na yun. Tananay, dado si kag doktor, Nay. Okay na lagi ko. Sige ka lang igon okay. Unyag gihuto na kag maayo. Nay, oh. Murag dili nakahapit ka ginawa gani. Unsa gusto kang matutso og gali, Nay? Sige, patuo. Magkita mo Tibursyu nga to. Ay, minuwang ka, Lourdes, ay, tana. Kay, murag din ako. Habit magkaginawa. Gahay pa kanya. Dali na. Gidana ko dali si nanay sa doktor. Kay murag, misuulog maayo ang iyang hubak. May adlaw, Dok. Mayong adlaw, usab. Magpa-check up ni Dok. Mao ba? Sige, dali. Dali. Okay, hubua ako nung mo sinina. Ha? Hubua rato nga check up. Dili man ako, Dok. Ang ako mang nanay. Unsa na Ako'y magpa-check up, Dok, kay gihutoy ko maayo. mao ba? Abi ko na, ginhawa ko nog maayo, Mrs. Di ko maghubo, Dok. Ginhawa? Gahig ko. Abi na ko maghubo ko. Ginhawa ba? Kaya itong tanahon, ugwa ba'y flima ang imong dugan? Dili lang ko magtantang sa brato. Ginhawa, oy! Sige na lang, waman sa ko'y bra. Pagkidor, bayan imong manang...
Mahalas ang mga tambalay, uy. Nay, ayaw gutahon paltahik inom ha. Aron di ta mabalik sa uno. Kinahanglan kumplituhon gyud ang pag-inom sa usa ka semana. Nawa naman taning akong hubag. Dugay na kod kayo nga wa na ko hubag. Karon may balik man. Wa kay nagpaluyuan ning tanan, Lourdes. Ha? Ang sabot mong ipasabot, Nay. Wa kay kalibutan anis Tiburciu. Sapa ka diya, Nay, uy. Patay na to si Tibursyu, uy, imo pag yung pasanginlan. Siya ba'y nakaingon nga nung gihubak ko kaniadto. Basik siya na si nagmaniobra ning tanan nga nung may balik niya akong hubak. Nay, Traidor ka. Traidor ka. Tibursyu, ayaw kong tuka. May eko. Nagparis na May mong eko. ginunyahan. May lagi ko. Ay, kung buhugoy, ay laruta. Ay, Ito kang di ko masukol ni mo multuha ka. kung buhugoy, ay. Oh. Agay akong buklodes, agay. Aray, Agay, oy, naunsa. Naunsa ka man na imo mang larutan ng akong buhok kasakit. di man ikaw, Nay, si Tibursyu man. O, sige ba? Sugod. Murag may grabe na yun ang kasuko sa namatay kong pana. Kaya sa akong damgo, iyan naman kong pasakitan. Muna'y nakahukom ko nga muduol mig mananampal kung usa ka albularyo. Grabe man ni ang iya kasuko ninyong duha. Ha? Nakita ko diri sa akong pananahon nga ang maong tao nga si Tibursyu sawa pa siya kabugtuis siyang gininhawa nagbaw na siya mga kiubos ug ang iyang kalag wa pagyud mahimutang naglaktagaw wa pa niya makit-i ang kahayag ug dili kini makita kun dili mawa kaniya ang mga gipating kanupos dili gyud magmalinaw ng iyang kalag. Ginoo ko. At kung sa may angin ang babahadonin ko. Para sa kalinaw sa iyang kalag ug mahimutang na kini ug makaplagka na niya ang maong kahayag. Kinahanglang mawa na kaniya ang mga kaupos nga iyang ibawon sa iyang kamatayon. Kung unsa may mga problema ninyo niya kaniadto kung unsa may mga gikabangian ninyo sa buhi pa siya, kinahanglan tunay reconciliation. Tali ninyo usa namatay. O, niya, sa may buhaton na mo, Inko. Kinahanglan nga. Unsa, Inko. Kinahanglan nga. Unsa lagi, Inko. Palaposan ko na da palapos. Saka lang ka bila di pa. Dili ka nakakonsentrate ni mo da palapos da. Nanay sad, uy, panapos ang kuno di anay. Pilang ka sa siya nga naglingkod. Ay, kaklaro pa dahil ka, Inko, bisag layo gamay. Basta mga ingon-an na. Klaro pang rekto. Sa pa di, ay, bikono sa kunikloro sa kong panty, Inko. Wow, oy. Ada siya kakita, Nay. Nakakita, oy. Nganong ingon mo lagi siya, wa. Wa man ko magpanty, bitaw. Unsa na? Pero, okay ra. Na problema na ko, oy. Kanang mga ingon-ana, ako na lang ipang set aside. Kay na, oy, nag-stocking man sad ko, Inko. Nag-stocking ko. Mao pa. Asa kapalit anang stocking nga mulag kontroloy man. Yate na noon eh. Pero back to our topic. Kini problema ninyo sa imong bana nga namatay. Usaray akong ikatambag nimo para masulba daning problema ha. Unsa man din ko. Pakighusay mo sa kalag sa namatay. Kinahanglang adunay reconciliation tali ninyo sa namatay. Ha, paminaw mayo ha. Pangayo mo niya pasaylo. Iampo ninyo siya, no? Nya pamisa mo para sa iyang kalag nga magmalinaw na siya. Ug nya iampo ninyo nga makaplagan na niya ang kahayag nga may agianan para sa kalinaw siyang kalag. Karong adlaw sa kalag-kalag bisitahan ninyo ayang lubnganan. Ug didto pangayo mo kaniya og pasaylo. Pagbutang og kandila sa iyang lubnganan.
o pag-ampo kamo para sa iyang kalinaw. Kung dili ka na ninyo mabuhat, sorry na lang. Padayon siyang maghamok kaninyo o posible nga maoy maghatod kaniya siyang kalag ngadto sa impyerno. Ginoo ko. Natak di ana namalit akong mga kandila ingon man buwak. Ato ning natulad sa sementeryo. Kay maorbay sulti ni Inko nga pabisitahon gid nato. Kita ba mo bisita sa lubnganan sa adlaw minatay kun kalag-kalag. Ngunay problema nato, Runay. Sa una to pagbisita ron sa mga lubnganan, nasiraan man ang tanang mga minteryo sa adlaw sa kalagkalag tungod sa pandemya. Saan man nato anin ay? Patay. Muna amang problema ron. Sa una mo pagsuod sa minteryo nga pasiradaan man inig adlaw sa kalagkalag. Why minteryo nga abli? Tanan man pasiradaan. Dili may makasuod sa minteryo. Sa una mo pagbisita siyang lubong sa adlaw sa minatay, sirado man ang minteryo. Pwede ka nga manghangyo lang mi nga musula ka diyot. Saon man ninamo, oy? Tambagi in taon mi. Unsa man kung ka maampasultihon, Lourdes. Hello, Ate Pres! Kumusta ka mo tanan? Kumusta? Labi na yun sa ato ang mga suot kay mga higala, Ate Pres. Si Sir Yul, Hulya, o si Ma'am Gasper. Sa Ate Pres. Lourdes. O, kini problema ng Lourdes, Ate Pres. Namatay ang bana. Karoon ng yung bana, sige, padamgo niya. Kanya, tulisukon siya, traidor ka. Unsa ba na din ha? Tulisukon yun siya. Kaya na may mga tao sa nga namatay niya. Pag-uyab-uyaban sa taon siya. Last, gituok siya siyang bana, Ate Pres. Gisagpa niya. Pagsagpa niya, kaya nun niya, iyaham ko din ang nanay. Nagpatambal sila og tambalan. Niingon sila tambalan ba mga kinahanglan nga makighusay mo minatay. Kinahanglan nga dunay reconciliation inyo tali sa namatay pangayo mo pasaylo niya among kag pamisa siyang kag para mo malinaon nya makitang algianan nga mahayag nga algianan padung sa langit aron kuno karong adlaw sa kalagkalag bisitahan ninyo ang lubnganan og dito pangayong pasaylo pagbutang mo kandila sa tubangan sa lubnganan pag-ampo mo aron malinaw yang kag pag-ato Ate Pres karon di ba pasudlang minteryo Kay gisiradan man. Gisiradan man. Di pamisa na lang siya. bitaw ana na lang kay Pamisa na lang nga. Dagkut kag. Simbahan, magadagkut ba ka? Di ba? maunay pinakadapis magpamisa na lang ka Lourdes Pamisa ka. Dili ba sa ingon nga adto tarito mga itong pasaylo pamisa ka nya ni pamisa nimo imo gyud tabungan di ba bang nga naman pamisa ka ka Pasaylo sa isa. wa lagi ambot gano Kaya ganun mag-uul man ka, ka kaysa. ang yakin Dili, sa bana Priya, silusob sa kagna silusob Oh, na ako'y nailhan na Goliath nga. Namatay na, pero kanang lain to sa kinaiya, no? Nagdam ko siya nga, di ako na siya tupad. Oh, nga, nuyo kay niya. Si andam ko, nuyo kay niya. Karon kay, haton magyapon siya sa katong iyang gidam ko nga namatay na. Nisuko na siya. Ina na kagahapon. Bisag patay ka na. Kuang gapon ka. Maldito gapon na na. Pagmata ko nun niya, pertigyo niyang kutasa. di ba ikigaway siya Lukay, suko man siya. Ano ba, bunang nakamakaw sa dambo. Inana nga naagay kuan tingali magpadamgo. murag hapit to sa urom. Murag hapit to Padung sa sa urom. urom, Usa kami natay, patyon unta pag-usab. Ang usa ka kami na tayo, patyon pag-usap. Oo. Double did. Double did. Sa sa mga katigwangan manggod namo kanang mga Juston kayo gani mga doon sila mga kalihukan sa simbahan nga sila mga miyembro. Nahitabo to nga igsuon sa kong apuhan nga babae na minyo og laing relihiyon. Karon. Sa dihang namatay siya, ini kagabi maghilak siya nga magguroy og kadina gikan dito sa Tagaytay. Sa na kontinada. Oo, ingon ako mama, magguroy og kadina, yung magsigig hilak, anag doon mohunong silang balkon, makaraang bay naman yung mga balkon. Anag yun mohunong. So, katong akong lula, nga iksuon sa namatay, mga bata noon pa man sila, makadungog sa katong iyang maguwa nga namatay na. Kani istorya sa akong mama, ha? Hindi ka dito nga, nabangi ko tayo. Ang katong kunong ginikanan sa akong apuhan, kay iso kayo kay katsila. Kanang na ang kanang magkagilkil ka din na imbis mahadlok liman mahadlok hindi kabutay lig sa kanas minatay nga naguri kandila nga magagdangoy nga mahilak abot patawan ngayon ay kuno tong amahan sa kong lula
paghilap, usab, papatay kag usab. Ibutay, Ay, pero wala sila kakita. may ibutay, Imugay lang makita. kayo, Matunggan. kayo, magmurag naglupad-lupad. Ah, sa Oh, ba? sa Sa tilmo. tilmo. Oo. Kaya ka na kundinado ko no. Di ba? Manala ka ng... Di ba la- Matuyurog kadina. O, ang katusang sa pikas sa mga barangay, kanang na ang mangulatag asawa. Sige, mangulatag asawa. Sa diyang namatay siya na, no? Namukaw siya. Muna nga ang asawa ni Sulti nga, katunga sa tuog, katunga na higmata. Kadungog yun sa nga, iampo yung taon ko, hindi kay wadyo ko mahimutang dire. Kay, mangulatag man itong asawa. O, maldito kayo. Huwag ko mahimutang, iampo yung taon ko, ngit-ngit kina akong nahimutangan, anak. Huwag tingali kurente. Abot to sa abong ati pres, kanang gitawag o kanang white lady, kanang bangkag ni balik ba. Karon ang makita sa anak gyud magkuas bintana ati pres, ang makita ang ang silbi ang katunga ba dapit sa may dugan, managan tao mga tao eh. Kita yun nila. Kita gyud nila. Ay. Kuan sus pangawaton mo. Pangawaton mo nila mga radyo sa una mga kuan, mga butang kawatan mo. Magduha sila ka buok. Ay. O iyang gitungtong ang usa. Hadlok lang para Hadlok ko, iyang gitungtong ang usa diri sa baga. Unya magpakita. Oh, ano hadlok eh white lady. Mingaw ko kay nang amuari na gukdon bitaw na si Iro. Agang laki, agang tong Ang naghadlok. katong duha ka buok, nangaton basos na bawas mga tao kawatan tatang bunogan. Mao na nga ako di kumtuwa ng mga inana mo balik-balik ka at pres binuang siguro na. May Dili, dunay inana tingali ka ng... Nagkakuan ko, anak, ka ng madunggan lang nimo. Madunggan. Madunggan ka ng akong papa ka na itong pagkamatay. O pag primerong gabi ipaglubong, wag ko katug. Gulyak kay... Madunggan man nimo ang kuan sa kanang plato. Oo. Ana gyud na inana Oo, pres. namurag nangmuan sa plato. Ana ba niya? Gamay ko to among bay niya. Bongbong lang niya. Purta among higdaanan diri niya. Diri pikas. May kusina. Madunggan yun ako ang kuan sa plato. Niya ka ng tunog. Oh. Tunog bitaw. Kaya ang among sahog ka na to sa kusina dong kawayan man. Di madunggan gud ang tunog. Kaya mo agi. Oo. Nya kisamay mo kuan nga gabi na gud ako. Ana gyud siguro pero kana ako mutuo sa ko anang damgo ati pres kay kanang damgo sa kanang magpa-misa mo. magpaampo. Magpaampo man na gulyat. Oo. Di ka nang kuan sa kunang magpadamgo nimo. Kay katong pagkahitabo atong papa pagkamatay. Ini ka kita nagsusubong buminom dong ko papa. Murag kumamalin tag bay oy kay murag kuan hingi na ko papa ako makita. Ana ba? Di, yung sa mama, sige, mangita lang tagbay nga, mabangan mo. Sigot ba? Pagkagabi, idong nagdampo ko bitaw ko doon nga, pag anak ko na nagpaskwarto, papa naglingkod. Diba, ang iyang gisinina, kami sinamugi, namatya niya. Nga, nagtalikod, wa magatubang niya, anak ko doon ko nga, ni alagi ka pa, nga naman siya. Doon na lang ko isulti. Gusto man siya, ayaw lang mo pamalhin. Ayaw sa? Ayaw lang mo pamalhin. Oo. O yung ugat-luka pa sa dili. Ay, lang mo pamalhin. No mo nang wadyo kang balhin. Pero wala na to, amang bahay ka to. Di ba? Inana bitaw ati pres daghan yung mga damgo. Naingon, ana, oo. Ato lang si Pajanggo, damgo ko sige Pajanggo. Ba? Oo, kita na ko siya. Iyang naon ko pa. Daaligi ka sa water recording ron. Water recording ko. Mapil pa din. Mapil siya. Ang katong ng damgo ko ni kuan. Pero tambo kay si Ate Pres puti kay Pajanggo nga tambo. Ang kada ko no magdamgo tao ka nang minatay nga nahimutang ba na may ingon gawa nahimutang kada magdamgo ko no tag minatay nga nahimutang no ang ilang sanina puti. Oo. Kadto Daghan na ko na damgo nga puti ang akuan ang iyang sulob kani si Pajanggo daghan to ang mga sa ako papa damguan ako nga puti nya tambok. Kanto ligi papa puti pero kami ba nga way kanang way brass way bukton ba kanang kami sila nga mo yang Oo. Sando. Sando ka puti. Napokoy kanang nadamguhan Ate Pres nga atos kauban na to itum kay ang naong Ate Pres. Itum kay ang naong niyan sakay. Ko kisay kauban mo Pres papa. Itum kayo pagtanong ko ha imo papa pre. Asa ka tanaw pagtanaw ko itumas naong taon niya siyang papa.
ito mo kayo. Mo tong ako na yung gi-text ni Padre Dundon. Oh, sa meaning. Oh, kanang iampo taon ko ani niya Padre. Ibang gingon og unsay meaning adto? Umbot ka Ate Pres basta ni sakay siya. Ni sakay siya sa anak, nag-driving ang anak. Diya sa front seat ako dres loyo. Kung kinsa kauban mo diya pre. Sa papa. Paglingi niya. Kuan itom iyang naong Ate Pres. Dapat siguro inana no ambot wata kay bawo unsa. Pero kato siya magpaampo gid siguro to Ate Pres. Mao na nga akong gipaampoan ni Father Dondon og ni Father Josué. Ako nagi-text Father, ampo taon ko ato niya, Father. Sa ay kabulima kay ako niya ampo. Adi ay. Oh, ampo niya. Kay ako mag-isultihan si Father. Wa ka ingnan ni Father Josué nga ikay gipadamgulan, ikay ampo. Hindi ko man sila pamisahan niya. Wa man tayo pamisa atong igayon natin para tungkol sa COVID-COVID. Oo. Hala, yan kay... Pamisahin na lang na, Delo. Mao na. Oo, ato sa kuan. Pamisahin na. Atas puntaon na may pamisas punta. Pamisa, dayon. Father. Ganun kag mag-ampo ka. Oo, ampuan ni Bo. Kaya basig wala imutang ba? Oo. Ikaw mismo pag-ampo. Oo. Okay. Okay. Salamat sa pagpalangat. Atong tuluman noon. Kun ako ang pasultihon.